ng labayng panahon. Gihandom ko kadtong nangagi og ng labayng panahon. Mga panahon daw kasakit nga tagamtamon. Den mga katawhan nagantos sa tumang kawadon sa mga nang labay nga daotang panahon. Hinaot kadtong tanan dili na mamalik ang mga panahon nga atong naaguban ang mga kasakit. Sa mga hunahuna o panumduman mukadlit ang mga panghitabo nga miabot sa pagkalit. Dili ko tuyoon nga mahinumdom sa mga nangagi og nang labay nga panahon. Tumang kasakit sa dughan atong bation kung sa nang labayng panahon kita makahinumdom. Tunan ko na lang sa pagkahikalimot o sa mga dughan bationg way kahimuot ang mga panghitabong makalagot sa magpanahon pang umaabot. Dili na maayo pang hinumduman ang mga nanglabay sa malangkad to sa mga gapnod ug mga lusay nga sa paghapak sa mga dagkong balod sa baybay kininahanaw lang dayon og napusgay.